Sa makausapa may buntag sa tanan. Ah, mga igsoon, ang atong ibanghilyo nagahisgot kini sa pag ginagaingon diri nga magbantay kuno kita sa tanang panahon ug magampo kay moabot kuno kini kanato nga sama sa usa ka lit-ag moabot si Ginoong Hesukristo nga sama nga kita wala nakapangandam usa atong ibanghilyo nagaingon diri busa pagbantay kamo ug ayaw kamo patuyag sa pagkaon ug pag-inom sa makahubog nga ilimnon ug ayaw kamo padaog sa mga kabalaka mahitungod niining kinabuhia kay tingali unyag hikalitan kamo ni adtong adlaw. Mga igsoon, unsa may atong pagtulun-an nga makuha niini sa atong Ebanghelyo sa kapitulo 21 bersikulo 35 nagaingon diri nga dili kuno ta magpatuyang sa pag-inom, pagkaon kay tingali unyag unsang ano man gignan man ta na ini nga dili magpatuyang. Akong basahon ang kuan mga igsoon ang panultihon bersikulo 20 kapitulo 20 bersikulo 1 nag-ingon diri ang bino makahimo nimong sabaan og buang-buang binuang ang pagkapalahubog ang paghubog-hubog binuang daw mga igsoon ang paghubog-hubog. Klaro kay diri mga igsoon nga wala giingon diri nga ayaw kamo pag-inom pero giingon diri ayaw kamo pagpatuyang kanang sa ato pa ning pagpatuyang dili ta magpalabi bisag sobra na salag yapon bisag wa nay kasudlan sige lang yapon inom mao nang giingon diri klaro kayo nga ang bino makapahimo kanimong sabaan. O tinuod yan yung mga igsoon kay kung sobra na maoy naman di sobra na kasaba so makadisturbo na sa silingan. Klaro kayo ang panultihon nga ang bino makahimo nimong sabaan pero wala dire giingon nga dili ta pwede mo inom og bino kay ang Dios naghimo baya sa katong unan niyang milagro nga naghimo sa maayo nga bino. Busa nara na sa atong kagalingon kay nagingon diri ayaw gyud kamo pagpatuyang sa pag-inom o pagkaon kay kung masobraan na lagi kung sobra na sa pagkaon hala sa bisag naisakit nga high blood pala sa kaon sa litson hantod kita ra gyapon nagdaot sa atong kaugalingon mga igsoon kinabuhi. Busa klaro kay diri nga ayaw mo pagpatuyang sa pag-inom sa ilimnong makahubog og binuang ang paghubog-hubog. So kung maghubog-hubog na kita na sobra na sa pinday na magmaoy na mo na nay di maayo sobra na. Busa ato kanang dikayan mga igsuon kung kita hinginom man kita pero kontrol dili ta magpalabi bisag sobra na sige lang yapon ber paday bahala mahurot ang sweldo pag uli awayon sa asawa kay wala na i-remit pusa kinahanglan tag kontrol sa atong kaugalingon. Diri nag-ingon pa gid diri mga kaigsuonan ko nga ayaw padaog sa mga kabalaka mahitungod nining kinabuhia. So
sa mga kabalaka, mga igsoon. Makabalaka sa mga butang nga atong gikinahanglan matag adlaw, bugas, unsa pa na diya, bayronon sa atong mga estudyante, natay mga kabalaka na pero ang Ginoo ingon nga ayaw padaog sa mga kabalaka. Diri sa Mateo 6:27 nagaingon dinhi, kinsa man kaninyo nga pinaagi sa pagkabalaka makadugang sa igitason sa iyang kinabuhi. So, kung kita magsige kabalaka may igsoon, mamubo gyud atong kinabuhi. Kabalaka ba ta? Sige ta kaguol ta unsay atong ibayad sa mga bayronon sa atong utang, labi na daghan tag utang, asa ta mangitag ibayad mo sa mga igsoon. Kinahanglan nga atong kontrolon atong kaugalingon. Kay kung magsige tag kabalaka, masakit gyud ta, maguol man ta. Sige tag kaguol hantod nga mga magkasakit ta. Busa ug diri sa Mateo kapitulo 6 bersikulo 33, kuan kani nga bersikulo mga igsoon, pamilyar kayo ni. Nag-ingon diri, apan unahan ninyo pagpangita ang gingharian sa Dios ug ang pagkinabuhi kamo uyon sa iyang kabubuton ug ang ubang mga butang iyang ikahatag kaninyo. Sa mga igsoon, unahon ginato ang Ginoo bisag kalisod-lisod ta. Unahan ninyo ang Ginoo. Sure ko nga panalanginan yun ta. Kay mo man na iyang mga saad. Ang Ginoo bisan pag dili man tinud-anon ang atong isilingan, ang atong asawa, apan ang Ginoo magpabilin nga matinud-anon kanato sa iyang mga saad. Pusa di ta angay mga balaka, mga igsoon. Kung naay atong kabalaka, ato'y ihitugyan sa Ginoo. Diri sa Mateo kapitulo 6:34 nagaingon diri, busa ayaw kamo kabalaka sa musunod nga adlaw, may kaugalingong suliran ang sunod adlaw, busa ayaw napun-i ang suliran sa matag adlaw. So kung karon ang atong problema nga natay beronon, unahasa nato ang karon. Di sa nato unahon ang ugma. Kay naay klaro kay dire gingon naay kaugalingong suliran. So kung mahuman na nato karon nga mga problema, ugma na pud, lain na pud na. Dili nato dunganon kay maglisod kita gani ana. Ang problema karon napay ugma, napay sunod. So klaro kay gingon sa Mateo 6:34 nga ayaw kamo kabalaka sa sumunod nga adlaw kay may kaugalingong suliran ang matag adlaw, busa ayaw pun-i ang suliran sa matag adlaw. So mga igsoon, hinaot nga kitang mga Kristohanon maantigo ta nga magdumala sa atong kinabuhi, isip mga sumusunod kay kita nakadungog man sa pulong sa Dios, kay nagaingon sa siyang pulong ang mamati sa akong pulong ug magbuhat diri niini makabaton og kinabuhing walay katapusan. So kung kita nakabati sa pulong sa Dios, apan wala nato tumana kawang ng gihapon ang atong pagkadungog sa pulong sa Dios. Pero kung nakabati kita sa pulong sa Dios ug nagtuman ta niini, bulahan ta mga igsoon, kay makabaton kitag kinabuhi ug makabaton kitag kaluwasan diha kang Ginoong Hesukristo. Busa hinaot mga igsoon nga kining gamay nga pag-ambit makahatag og kadasig kaninyo nga dili kita magpatuyang sa atong kaugalingon, kundi
ang atong hunaw-naon ang kabubuton sa Dios. Mga Ebanghelyo palihog. Nindog